Mayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Aniya mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Aniya ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu ug Sunstar Super Balita, patay ang usa ka 4 anyos nga bata atol sa sunog sa Punta Princesa, Cebu City. Ug sa Cebu Daily News, daghan ang nangasuko sa pagkural sa Silot Bay sa Liloan, Cebu. Atong sayro na front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao o Bandera Mindanao, mibahad si Davao City Mayor Rodrigo Duterte nga iyang patsyon si Davidson Bangayan kung masakpan mo payuhot o bugas sa syudad. Aniya sabang front pages sa Mindanao Daily sa nagkalain-laing bahin sa Mindanao. Sa Northern Mindanao, tunan pa ni Cagayan de Oro City Councilor Alan Lim kung iyang dawaton ang papel isip anti-illegal gambling SARS sa syudad. Sa Caraga, gikiha sa usa ka barangay official sa Butuan City ang usa ka engineer tungod sa giingong pagdala og explosives. Og sa Davao, buksan ang 11 Mindanao Book Festival sa Davao City karong adlaw. Giimbestiga karon ang pagkamatay sa mga pansat sa 50 ka ektaryang fish pond sa East Coast sa Zamboanga City sulod na sa 2 ka tuig. Nasuta nga nakaapekto na kini sa panginabuhi ug negosyo sa mga trabahante o fish pond operators sa Vitali District sa syudad. Ang Vitali District na ilang tig supply og marine products sama sa pansat ug uwang. Gipanguluhan karon ang investigasyon sa City Agriculturist Office uban ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Gihimo na karon ang laboratory test alang sa soil ug water samples nga nakuha gikan sa dapit. Mugawas ang resulta paglabay sa 2 ka semana. Gidudahan sa mga government experts nga ang white spot syndrome mao'y hinungdan sa pagkamatay sa mga fish pond products. Nakadawat sab ang mga health authorities ug reports kalabot sa reklamo sa mga fish pond workers tungod sa pagpangatol ug skin problems nga nasinati niini gumikan sa exposure ngadto sa tubig sa fish pond. Gilusad lukop nasod sa Biodiversity Management Bureau sa Department of Environment and Natural Resources ang bird photography uban ang Wild Bird Photographers of the Philippines. Si Jong Kajon adunay detalye. Jong? Mencho, gimanduan karon ang tanang buhatan sa BMB lukop nasod sa pagpromote sa wildlife photography o wildlife bird photography. Dinhi sa Zamboanga del Sur, ang regional nga buhatan sa DNR nakadawat sab og kamanduan kabahin sa kasabutan tali sa BMB o sa grupo sa mga wild bird photographers. Una nang gipasabot ni BMB Director Mondita Lim nga tuyo sa programa mao ang pag-promote sa pagkuha og hulagway sa mga langgam samtang ana kini sa ilang natural habitat kung pinuyanan. Kini aron makuhaan og hulagway ang natural nga lihok sa mga langgam samtang ana sa ilang naandan nga punuyanan. Mulungtad sa 5 ka tuig ang programa uban sa WBPP human kapirmahan ang kasabutan niadtong Disyembre. Unang buhaton mao ang documentation sa Philippine Eagle. Base sa record sa BMB, adunay sobra 500 o 500 species ang langgam lukop nasod. 116 bird species ang anaan sa national list nga mga o ang nasa nahulga. Mincho. Daghang salamat, Jong Kajon, reporting gikan Pagadian City. Kung bot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sabang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod ugma puhon, ako si Menchu Antigua Makapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.